O Zames City Misamis sa Occidental ug sa tanan nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta may adlaw? Oktubre 1, 2025 para sa pinakaulihing balitang asenso. This is Zames Today. Fourth turnover anniversary sa Malaubang Housing, gisaulog. 38 million pesos bypass road sa Dimaluna, gisugda na. Dakong kausaban, 4 ka tuig, human madawat ang libreng house and lot para sa mga urban poor sa barangay Malaubang. Final approval sa Pet Ownership Regulation Ordinance ni Konsyal Ko na Oktaba. Gi-turnover nga kwarta sa CHRMO Zero Clements. SQ Osamis, usa sa most outstanding SQ Federation sa Misamis Occidental. Parking attendant sikop sa drug by bust sa Osamis, 6,800 pesos nga shabu na kumpiska. Iyaan mapasalamaton sa 66,000 piso zero balance bill sa iyang pag-umangkon. Dazil Motikson, aniya ang maritalya sa Zames Today. Fourth turnover anniversary sa Malaubang Housing, gisaulog ang good news ni ining report. Isip kabahin sa halapad nga tumong sa padayon nga pag-asenso sa dakbayan sa Osamis, malampusong napahigayon ang selebrasyon sa 4th turnover anniversary sa Malaubang Urban Poor Housing adlang Martes, Septyembre 30, 2025 sa Purok 1 ug 2 sa Asenso Urban Housing Project nga nahimutang sa barangay Malaubang ining dakbayan. Ang maong proyekto hingpit nga napatuman tungod sa ligon nga pagtinabangay sa mga lideres sa Team Asenso nga unang nasugdan sa panahon ni former Deputy Speaker o karon ay Governor Henry S. Waminal uban ni former Ozames City Mayor ug kasamtangang 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal, Asenso Pinoy Representative Congressman Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. ug Mayor Sam Norman G. Fuentes. Ang proyekto nagtumong sa paghatag libre, disente ug dekalidad nga mapanimalay para sa mga urban poor families nga kanhi nagpuyo sa miserableng kahimtang ug nagkinahanglan gayud sa disente, luwas ug plastar nga mga Pinoy-anan. Presente sa kasaulugan sa ikaupat nga tuig sa turnover sa urban poor housing sila si City Councilor Lorly Fuentes Cipres, City Councilor Dinky Suizo ug City Councilor Saulo Salvador nga nagrepresentar kang Mayor Sam. Inubanan sa mga opisyal sa barangay nga gipangunahan ni Kapitan Christopher Maghanoy. Sa iyang welcome message, gipadayag ni Kapitan Maghanoy ang dakong kalipay tungod sa padayon nga kalambuan sa Asenso Urban Housing Project. Matud pa niya, usa kini kadugang kasaulugan nga angay pasidunggan ug iselebrar sa ilang barangay. Additional pista na pud namo ni. Mao nang ang pista bag-o lang unta kayo atong September 13 and 14 karon is mahimo na ning araw ng urban poor. I know daghan pa kaayo ang gustong makapuyo sa maong Asenso Housing Project, and I know dili lang kay taga-barangay Malaubang, I know sa Asenso Administration headed sa atong mayor, sa atong governor, sa atong mga congressmans nga daghan dako pa kay silang panlantaw sa atoa sa ilabinas sa mga misamis nun nga nagpuyo diri sa Misamis Occidental. And I know sa Ozamis City dako pa kay plano, dako pa kay development nga mahitabo dinhi sa urban poor. Maunang dili lang kay 4th anniversary, so on and so on. Siguro dili lang kay 4th, siguro mga kaning inyuhang mga anak, mga tigulang na lang mao na lay mo padayon sa mga anniversaries. Maunang we are so happy for that na ang barangay Malaubang, especially sa Purok 2, we are one united.
Sa laing bahin, giilaw sab ni Konsehal Dinky ang kahinungdanon sa maong selebrasyon nga namahimong posible tungod sa pagpili sa katawhan sa Team Ascenso. Ang ngayon mag-celebrate kay ato yung natagamtaman ang kanindot, kaharuhay o gwapo nga pagpuyo tungod ka inyong manggisuportaran ang Team Ascenso. Naningkamot mo nga makadaog mo ng amo pong gipaningkamutan nga haruhay o hapsay ang inyong pagpuyo. O dili lang na, there are more to come. Dili lang 100 kapin ang mahimo na ginig community. Dili na ni community, warang mahimo na siguro siya og small city within a city. Gibaliklan ta usab ni Konsehal Lorly nga sa diyang gisugda na mga proyekto, kapin 30 ka mga units pa lamang ang nahatag, apan karon 170 na ka mga panimalay ang napahimuslan sa mga residente nga labing angayan gayud nga isaulog o mas mudaghan pa. Sa giingon pa, sa pagsugod ni ini, pila pa ka units ang nahatag, 30 kapin. But karon all in all 170 na ang nakadawat niining atong mga balay, no? So sa akong tan-aw pagsulod nako dinhi a year after, niingon ko dili naman ni urban poor, urban rich, no? So nakita nako grabe ang progress dinhi sa Malaubang, most especially niining housing project nato. Kay ang tanan gyud sakto gyud ang giingon nga ato gyung i-celebrate kada tuig. Niini, giatagag pag-ila ni Konsehal Saulo ang mga lideres sa Team Ascenso nga maoy hinungdan sa malampusong kalambuan sa urban poor housing sa barangay Malaubang. And of course, dili maingon ani ang ato ang kahimtang dinhi sa barangay Malaubang, especially sa urban poor community, dinhi sa housing. Ang importante na acknowledge nato atong mga lideres kung unsa ang urban poor karon tungod na nila. Ato ana silang kanunay pasalamatan. Ang importante karong gabiona nagkayusa ta, nagsalo-salo, nag-celebrate. Ang 4th turnover anniversary sa Malaubang Urban Poor Housing wala lamang naghatag presentableng mga panimalay, apan naghatag og bag-ong paglaom alang sa mas lig-on nga komunidad. Usa kini katimaan nga ubos sa Team Ascenso Administration, padayon nga ipaabot ang tinuod nga serbisyo kausaban aron walay usamisnon nga mga misamisnon ang mabiyaan sa dalan, sa padayon ug kanunay nga pag-asenso. 38 million peso bypass road sa Dimaluna gisugda na giadto nagbutukan ni Leon Chumidalio ang maong balita. Ania ang iyang report. Gisugda na ang construction sa bypass road sa Purok 5 hangtod Purok 6, Barangay Dimaluna ning Dakbayan sa Osamis nga adunay kinatibuk ang pundo nga 38,219,955 pesos. Ang maong proyekto giimplementar sa Department of Public Works and Highways kon DPWH pinaagi sa pagpaningkamot sa maabtikong 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, uban ang suporta ni kanunay Ascenso Osamis, Mayor Sam Norman Go Puentes, Governor Henry S. Waminal ug Ascenso Pinoy Representative Congressman Attorney Henry Indy Waminal Jr. Ang maong road construction kabahin sa mas lapad nga plano sa Team Ascenso Administration alang sa padayon nga pag-asenso sa Distrito 2. Nagtuyo kini sa pagpalig-on sa mga infrastruktura sama sa mga kadalanan aron mapadali ang pagbiyahe sa mga motorista o residente. Mapaayo ang road network sa mga kabaranggayan og mapaligon ang koneksyon sa matag komunidad. Pinaagi nini gilauman nga mas mahimong hapsay, luwas og epesyente ang transportasyon nga maghatag og dakong kontribusyon sa ekonomikanong kalampuan dili lamang sa mga barangay apan sa kinatibuk-ang segundo distrito. Ang padayong konstruksyon sa Barangay Dimaluna Road usa lamang sa dagang lakang sa mga lideres sa Team Ascenso Administration ilabi na ni Kong Segundo Ando Waminal aron sa pagpatuman sa tinguha nga mas mapalambo ang kahimtang sa kinabuhi sa katawan. Ang mga inisyatibo sama niini nagpamatuod sa tinud-anay nga serbisyo og pagpati sa katawan nga paghatag og dakong kaayuhan sa Distrito 2 lakip na sa Dakbayan sa Osamis.
Alang sa Usamis Today, ako si Yonsio Midani. Salamat iyon, Syo. Dakong kausaban, upat katuig guman madawat ang libreng house and allot para sa mga urban poor sa barangay Malaubang. Si Bernal Lacson alang sa mga detalye. Daw pista ang dating, may papansit pa, palitson, singing contest ug may padisko pa ang nahitabo sa pag-celebrate sa mga officers and members sa Malaubang Urban Poor Community. May kalabot sa ikaapat katuig nga anibersaryo sa ilang pagdawat sa Pinoyanan karon nga ligon, disyende ug labas sa tanan, libre nga mga Pinoyanan nga gikalipay pag-ayo sa mga maswerteng pamilya nga nakadawat niini nga government project. Para ni Urban Poor President Madam Rosemary Desina, usa kadako nga panalangin alang sa 170 ka mga pamilya sa Purok 1 ug Purok 2 sa Barangay Malaubang ang Urban Poor Housing Project nga libre nilang naangkon. Kami sa Permiro gyud no daghan man atong presidente nagian, no, pila ka administrasyon ug pila pud ka administrasyon sa lokal ang among nagian. So pag abot ni sa atong nga time nga Congressman Henry, no, may dool mi saya uban pod sa amo pong paghangyo kang Kapitan Saulo, which is konsehal na sa karon sa atong syudad. Nihangyo gid mi niya nga tabangan gid mi niya nga makaduol mi ni kabisi biya kayo si congressman. Wala mi dili mi makakuan sa among time, no, dili magkamuadto mi pero dili makatakdo ang among oras kay tungod sa iya pong kabisi. So gitagaan gid mi og time ni konsehal Saulo, diin siya mismo ang mihangyo sa ato ang congressman nga makigistorya ang mga leaders sa ato ang urban poor diri sa Malaubang. Og kadto nga time, no, dako kay ito namo nga gasa sa Ginoo nga nagkaistorya gud mi ni congressman dito sa Clarin sa iyang opisina sa una. Ang proyekto namugna pinaagi sa pagpaningkamot ni former 18th Congress Deputy Speaker and Visionary Governor Attorney Henry Sibilya Waminal. Og dako kaya among kalipay nga mitando dayon sa samo ang sanong niya nga tabangan mi. Ang among gihangyo niya pirmiro katulang ang yuta lang gyud nga naami katarukan ba nga mahimo na gyud nga matawag nga amoa. 120 square meter man gyud ang among gihangyo sa sinugdanan pa gyud. Pero kato nga tayo manggod lawom pa gyud kaayo ang kuan, maglisod mi og unsaon namo pag himo og kanang pamaagi. So wala man pud may mga financial nga ikagasto sa balay. So dako amo salamat nga iya jud ming gipakapinan og balay. So inyong hangyo, yuta lang yuta. Yuta ra gyud ang among gipetisyonan diri. Ang nahitabo, ang saya pong nakita sa moa sa dugay na day kay mo 1992. Nya unsa na ron tuiga, sige lang gihapon mo kung si although si mayor nakasuroy na gyud na sa si congressman nakasuroy na gyud na sa diri sa una pod. Agi siya pangapanya. Oo, nakaagi na sa diri. Nakasulay gyud siya ana nga mulatay. Bisan kanang atong mga LGUs, nakasulay gyud sila diri og latay-latay sa kalapukan ana. Ang katumanan sa Malaubang Housing Project gilauman nga makahatag sinugdanan sa pag-asinso ug bag-ong kinabuhi sa dugay ng nag-anto sa kalisod nga mga residente sa nasangpit nga resettlement site sa Manila ni Mr. Bonifacio Andrina ug Mrs. Patricia Patring Lumingkit. Oo. Kumusta imong kinabuhi karon nga gwapo na ka og balay? Murag nalipay na mi tungod kay kanang dili naman mi mabasa sa ulan, dili na makunan sa mga init pa, kay gubaon man kay ito, balay sa una. Sa tanang Team Asinso, Waminal, nagpasalamat kay ko og dako, kay wala sila, wala gyud mi. Ubog lang gyapon mi diri sa Lapok. Mag-ubog lang gyapon mi kay mao lagi na sa ingon sa una nga tanduon ra mi, pero sila tinuod jud sila, dili ingon nga tinud-anay jud ang ilang pagtabang sa mga pobre. Sumala pa kini ang labing dakong proyekto sa gobyerno nga ilang nadawat sukad masukad nga dako kayo og gikatabang nga mahawa sila sa ilang tumang kalisod. Ang konkreto ug disente nga mga pabahay ang gi-allocate para sa mga benepisyaryo nga kapin na sa 30 ka tuig nga nagpuyo sa maong resettlement site. Usa ka damgo nga nahimong tinuod matud pa sa mga nakabenepisyo niini. Salamat sa Ginoo nga pag-adto namo ginalami ni Kagawad Saulo dito ni Congressman Waminal. Pag-adto namo dito pag sulti mao na ning tando gid siya, pero pagkasunod si mana, aksyon na dahil, guwa na, ari na diri ang mga surveyor.
Unsa ni ka tinuod? Diha dayon nga. Ura-urada. Dili para uban nga gasadsaad lang. Nga guwang na lang, nga retire na lang sila. Pero hantod ron. Sos, kadawon pa mi sa ilang balay mo adto. Pero gyud. Katong uban mga lider. Pero si kuan, sos daghang ang salamat sa mga Waminal family kay pagduol na mo didto tando siya. Pero pagkasunod si mana nakita na namo nanay mga survivor gipadala. O unsa ni ka tinuod? Pagka aptag bulan, nanay nanulod jud nga kuan, kula tinuod na gyud. Aksyon yun siya. Ang mga benepisyaryo na ining mga proyekto kasagaran, mga informal settlers nga nagkinabuhi lamang sa ordinaryo ug kasagaran nga mga lakal o mga junk collectors, drivers sa sikad-sikad og motor cabs, mga construction workers ug uban pang mga walay regular nga kita. Dugay na silang naniningkamot sa lugar nga kaniadto usa ka abandoned pest pond apan wala gayud makadawat og suporta gikan sa lokal ug nasyonal nga gobyerno. Lakip na ang ahensya ug ang party list group nga nagrepresenta sa urban poor communities. Gawa sa kalisod sa panginabuhi, gipuy-an usab nila ang lugar nga delikado sa sakit, ilabi na sa dengue. Tungod kay naaman kini nahimutang sa tubigon nga dapit ug walay klaro ang sanitasyon. Ang ilang kahimtang kaniadto napadangat nila kang former barangay captain Saulo Salvador ug Urban Poor Organization President Rosemary Decina nga gihatagan dayon og aksyon ni Deputy Speaker Henry Waminal sa walay palangan. Gipunduhan ang unang 30 ka housing units pinaagi sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Naabot gyud ang higayon nga ang ato ang congressman sa unang panahon nga which is Governor na karon si Governor Henry nga mihatag gyud siya o namo og paglaom nga akong pakapinan og balay, no? Aron makapuyo mo og disente nga pamuyo. May na lang makatilaw mo og unsay pagpuyo nga disente. So atong iyang isaad nagtuo ba ka nga mantinuod to siya? Sa pagawas sa mo dito, mura ang among kay kaning naanad na biya mi og kanang muduol mi nga istorya lang ana. So after 1 month, pakita na mo nga na daghang nga ni mga surveyor, ana, nilihok din sila. Nga mismo si congressman mo ani siya dinhi nga asa ang dalan, asa ang kuan. So among nabati ba nga tinuod na gyud ni. Wala usab magpabilin sa kilid og misuportar dayon og misanong si former Osami City Mayor now Congressman Sanso Fernando Ando Waminal nga migahin og pondo para sa dugang 23 ka mga units nga nagdugang pa og another 30 ka mga housing units niadtong tuig 2021. Ang matag balay nga gibanabana nga nagkatidad og 850,000 hantog sa 1.5 million pesos libre nga gipanghatag sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Mas paspas daling midaghan ang pagpanukod sa libreng pabahay dihang tulo na silang mga asenso leaders nga nagtinabangay sa paggahin og budget. Dihang milingkod na usab si former Osami City Mayor Attorney Henry Ende Waminal Jr. ug sa pagkakaroon padayong gisuportahan ni incumbent City Mayor Sam Norman Go Puentes ug sa kinatubuk-ang membro sa Team Asenso. Sa pagkakaroon 170 na ka mga pamilya ang nakabaton niini nga libre nga pabahay ug nasayran usab nga padayon karon ang pagpanukod ug may lain na usab nga 40 ka mga units nga andam already for turnover na usab. Mapadayon gyud og mahatagan gyud sa atong gihangyo sa ato ang congressman sa unang panahon. So dako kay ang pasalamat labi na pod nga si Congressman Ando na pod ang nahimong mayor. Murang nagkauban gyud sila, no? Ang iyang plano sa ni Congressman Henry sa unang panahon ug ni sa mayor pa man to si Mayor Ando sa una, nagkauban ng ilang plano. Ni anhi sila dinhi, ilang gitan-aw ug mao gitong ilang plano ug mao ni plano po ni Mayor Ando nga matagan og tagduha ka rooms ang kada balay. Oh, duha gyud ni ka rooms diri ang amo ang gihatag niya para sa sulti pa ni Mayor Ando sa una nga kuan kanang ang mga bata karon gagmay pa managko man daw na. So dapat na ay privacy. Kining proyekto nga nimutang kaniadto sa kanhi Lapukon, Baho ug abandon nga Pespan pero sa pagkakaron daw susama na sa paraiso para sa mga nakabenepisyo niini ug sa mga naghandom nga makabaton usab niini nga proyekto. Usa ka pamatuod sa campaign promise kaniadto ni former Deputy Speaker Henry Waminal, Mayor Ando Waminal ug suportado usab sa kinatibuk-ang Team Asenso.
ilabi na sa barangay official sa Malaubang. Proyekto nga maghatag dakong kausaban sa dagway sa barangay ug maayong panginabuhi sa tanan nga nakabenepisyo niini, kalinaw ug kalambuan sa syudad sa Osamis. Gikabot nila ang tumong nga mapapahawa ang syudad sa karaang dungog niini kaniadto nga usa sa sentro sa druga ug krimen sa nasod sa Pilipinas. Mas paspas nga kausaban bisan pa sa mga pagsuway ug pagsamok-samok sa mga killjoy and anti-development oriented individuals matud pa sa Malaubang Urban Poor officials. Kini nga proyektong pabahay nagpamatuod lamang nga kun magtinabangay ang mga visionary leaders nga dunay tinuod nga kasing-kasing sa pagpanerbisyo, mahimo gayud nga mausab ang dagan sa kinabuhi sa katawhan. Ang housing project sa Barangay Malaubang dili lang ordinaryong balay kundi sugilanon sa paglaom para sa mga kabus nga nagpuyo sa dakbayan sa Osamis. Alang sa Osamis Today, ako si Bernald Texo. Salamat Bernald. Final approval sa Pet Ownership Regulation Ordinance ni Konsehal ko na Octava. May report si Adoni Dicena. Kagahapon gyud untang adlaw aprobahan ang proposed ordinance si Honorable Cecil Cu nga mokontrolar og mo penalize sa mga tagiya og iro og iring nga makasala. Apan gumikan sa argumento sa pundo alang sa gasto pag-establisar og temporary impounding facility, gilugway kini sa sunod sesyon. Matud pa ni Barangay Affairs Committee Chair Honorable Giancarlo Moralion nga dili supak ang liga sa implementasyon gumikan kay makaayo kini sa publiko. Apan nabalaka ang liga kung asa kini mukuha alang sa dinali ang gasto sa pasilidad ug sa maintenance sa mga madakpang iro. Alang kang Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan, nga dili problemahon ang pundo gumikan kay pangitaan kini og paagi sa Happy Ehekutibo, pinaagi sa supplemental budget. Mohatag usab og moratorium ang ordinansa hangtod 3 ka bulan samtang gihimo ang final listing og identification sa mga iro ang barangay. Gibati og kadismaya si Honorable Mars Tapayan sa Liga nga kung kalingawan sa barangay adunay budget apan sa temporary impounding facility walay budget. Sa pagtuki og balik sa plenary sa sunod simana, apil usab nga planchahon ni Honorable Cecil Cu ang probisyon sa pagpenalize sa obligasyon sa mga tagiya labi na sa baleronon sa anti-rabies vaccine ug ang tukmang kantidad sa ipahamtang nga fines. Siguro ang ato pong mga barangay councils and barangay captains naniguro pod nga dili sila masumbalikan ug ato ning i-approve nga balaod nga dili nila malihok. Moy una, kailangan manggod nga magpalihok ta sa ato ang tao sa barangay, naagid ang full support, ang suporta sa tuang LGU. Ang suporta nato. Dili ta makapalihok ug dili nato ni mahimo nga hugot nga balaod ug dili nato tabangan ang ato ang naa sa ubos nga mga katawhan. Dili nato pwede nga pasagdaan lang nga sige i-approve nato ni bahala na ng ubang barangay no. Ang iro wala gapundo sa isa ka barangay. Alang sa Osamis Today, Adoni Dicena reporting. Salamat Don, gi-turn over nga kwarta sa CHRMO, zero claimants. May balik alang sa report si Bernard Texon. Atol sa gipigayon nga flag raising ceremony sa Osamis City Hall grounds adlang Lunes, Setyembre 29, 2025, uban ang mga empleyado sa lokal nga pangagamhanan sa dakbayan sa Osamis, kapulisan ug uban pang ahensya sa nasyonal nga panggobyerno, gi-anunsyo ni retired Police Colonel Joey F. Ampong, ang OIC head sa Office of the City Human Resource Management and CTMS, ang kinatibuk-ang kandidat sa nakita o nakaplagang kwarta nga gi-turn over sa iyang opisina. Gipahibalo ni Colonel Ampong nga ang kinatibuk ang kandidat sa lost and found money nga gi-turn over sa iyang opisina mikabat na og 8,650 pesos nga nakita sa nagkalain-laing pizza og mga lugar ni Dakbayan. September 8 adunay nakaplagan nga 150 pesos sa may City Hall grounds, samtang September 17 mi turn over usab og 5,000 pesos cash ang information desk officer ngadto sa iyang opisina nga matud pa nahibilin sa ATM machine nga ana nahimutang sa Osamis City Hall. Uban ang resibo niini. Dugang pa, September 18 aduna na usay nabilin og nakaplagan nga 500 pesos sa ATM machine. Samtang niadtong September 25 usa na usab
ka City Traffic Management Service personnel ang mi-turnover og 3,000 pesos cash dito sa buhatan sa CHRMO head nga nakitaan usab sa may Usrox Park, Barangay 50th District ning atong syudad. Giauhag ni retired Colonel Ampong ang tanang posibleng tag-iya sa maong mga salapi nga moadto sa iyang opisina aron makuha kini samtang pasadyaan niya. Okay, if you are the rightful owner, please come or visit to my office and claim it. But be sure that you have to answer my questions. Sa pagkakaroon wala pay individual ang miangkon sa maong kantidad ug padayon usab nga nanawagan si CHRMO OIC Head Retired Police Colonel Joey F. Ampong ngadto sa posibleng tag-iya niini nga mobisita sa iyang opisina aron makuha kining nasangpit nga salapi. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texo. Salamat Bernal. SK Osamis usa sa most outstanding SK federations. Sami-sami sa Occidental atong dawaton ng report ni Glenn Ray Aroluna. Gipasidunggan isip usa sa mga most outstanding SK Federation sa Misamis Occidental ang Sangguniang Kabataan SK Federation sa Osamis City atol sa gihimo nga Youth Gala Night nadto nga September 28 sa Urquieta City atol sab sa pagtakop sa kalihukan alayon sa Linggo ng Kabataan. Nagpasalamat sa SK Federation President ug City Councilor John Falduhay Lungsod ngadto ni kanunay asan sa Osamis Mayor Sam Norman Gofuentes sa walay puas niini nga pagsuporta alang sa mga kabatanunan sa dakbayan. Gipaabot sab niya ang iyang pagpasalamat ngadto nila ni Misamis Occidental Working Governor Attorney Henry C. Villawominal, Board Member Clara Mia Villanueva ug PYDO Head Ma'am Fritz Mayra sa ilang tabang o pagpaluyo sa maong nga kalihukan. Atol sa pagdawat sa maong nga pasidungog nausab si Local Youth Development Officer Ma'am Irish May Tubayan. Kini nga pasidungog nagapakita sa aktibong liderato o kalihukan sa SK Federation sa Osamis City alang sa kaayuhan sa mga batan-on o katawhan sa dakbayan. Alang sa Osamis Today, kini si Glenn Ray Roluna. Salamat Glenn o congratulations SK Osamis under the leadership of SK Federated President at City Councilor Jen Fel Duhay Lungsod. Parking attendant na sikop sa droga by bus sa Osamis. 6,800 pesos na shabu na kumpiska. Mibalik alam sa police report sa Leon Shumidalio. Alas 8:20 sa gabi, Setyembre 29 ning tuig usa ka malampusong drug bypass operation ang gikasa sa mga personahe sa Osamis City Police Station sa may Purok 1, Sitio Katagalugan, Barangay Baybay Trayon po, Osamis City nga pinanguluhan ni Operations Officer Police Captain Joseph Rua Kagbabanwa ubos sa supervision ni OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Harvey Avillanusa nga misangpot sa pagkasikop sa usa ka individual nga naila sa alias nga RR 30 anyos usa ka parking attendant adunay live-in partner o residente sa maong barangay. Gilusad ang maong operasyon human mapalitan sa Pusod Fire si alias RR o usa ka sashi sa gituang shabu sa kantidad nga 500 pesos. Sa gipagayon nga body search uban mismo sa presensya ni Baybay Trayon po punong barangay Benedicto F. Rosal Jr., representante sa DOJ ug mga sakop sa local media na kumpiska gikan sa posisyon sa suspitsado ang mga musunod. 7 ka sashi sa gituang shabu, lakip na ang usa ka sashi nga napalit sa poster buyer. 7 ka nga gisudlan sa maong mga droga ug ang 500 pesos nga drug bypass money.
Ang kinatibuk-ang timbang sa mga nakumpiskang illegal nga druga mobalor og 1 ka gramo ug adunay street value nga mokabat sa 6,800 pesos. Ang nadakpan nga suspek gidala og temporaryong gidetiner sa Osamis City Police Station alang sa tukmang disposisyon, samtang giandam ang tukmang kaso bato kaniya nga mao ang paglapas sa Section 5 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2008. Ang maong operasyon kabahin sa mas gipahingusgan nga anti-drug campaign sa Philippine National Police nga nagtinguha sa pagbungkag sa pagpakatap sa illegal nga druga o sa pagpanalipod sa kahusay ug kalinaw sa matag komunidad. Nagpamatudo sab kini sa tinuoray nga commitment og padayon nga paningkamot sa kapulisan sa Osamis sa pagpanalipod sa mga katawang Osamisnon, uban ang lig-on nga suporta sa asenso sa Osamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman Go Fuentes aron makabot ang usa ka drug-free nga dakbayan. Alang sa Osamis Today, ako si Yonsio Medallo. Iyaan mapasalamaton sa 66,000 peso zero balance bill sa iyang pag-umangkon. Ani ang report ni Angela Meh Kirante. Isip usa kaayaan si Lia Ginesa Cagaanan, 33 anyos ug residente sa Barangay Aguada, Ozamis City, miduol sa buhatan sa Asenso Ozamis Administration aron sa pagpangayo og tabang para sa iyang pag-umangkon nga si John Lawrence Malaubang nga na-admit sa Tobias Feliciano Faith General Hospital. Sumala pa niya, siya ang miproseso sa pagpangayo og tabang tungod kay ang mga ginikanan sa iyang pag-umangkon dili makabuhat niini sa personal tungod kay anaa kini nagtrabaho sa layo. Ako isa ka iyaan sa among pasyente o karon na ako karon diri kay nangayo og financial assistance para sa akong pag-umangkon. Pag-umangkon mamaya sa mga ginikanan. Ako manggong magulang na karon sa layo nagtrabaho din dili man siya maka-assist. Manang ako ning hanyo nga ako mo'y mag-assist og pwede. Ako gitugutan karon. Gisaysay usab niya nga si John Lawrence daan nang gihilantan ug tungod sa kataas sa hilanat niini nagkumbulsyon kini. Busa dali-dali nila kining gidala sa pinakaduol nga hospital ug nahibaluan nga iyang pag-umangkon na diagnose nga adunay febrile seizure plus hinungdan sa pagkumbulsyon ug pagpanggahi sa kalawasan niini tungod sa kataas sa iyang hilanat. Kani siya isa sa gihilantan nga bata dayon giatake mo nang sa kataas sa iyang hilanat nagkumbulsyon siya, nigahi, tapos kaduha siya namo gitabang mo nang sa madali nga namong dali duolon nga ospital kumikan nga mo ipabor namo nga duol jud sa iyang sitwasyon dili namo siya pwedeng dala sa emergency mo nang sa Faith Hospital man mo duol-duol mo nang dito jud siya namo nadali og dala. Gibutyag pa niya nga tungod sa kadako sa ilang hospital bill nga may kabat sa 66,298 pesos and 52 centavos wala siya magdahom nga mabayaran kini. Apan tungod sa dakong tabang nga gihatag sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program, hingpit kini na zero billing ug gidugang pa niya nga ikatulo na kini nga higayon nga nakapangayo siya og assistance pinaagi sa maong programa. 66 kapin. Na zero jud siya karon sa kadako, wala gud ko nag-assume. Pero niagi na ko sa akong anak nakapangayo sad ko diri sa akong anak, sa akong papa. Ako mismo ang nag-process. Mga ikapila naman ninyo ni ikatulo ka bisis na ni. Pero medyo ka ma-zero sa mga sa ikatulo nga higayon na zero gihapon ko sa kani nga dako akong bill. Sa kadako po jud ani nga kantidad dako gyud kay nigtabang para sa mua. Pasalamat usab niya ang iyang gipadangat ngadto sa mga lideres sa Team Asenso, ilabi na kang Mayor Sam Norman Go Fuentes, uban ang bugos nga suporta nila Governor Henry S. Waminal, 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal ug Asenso Pinoy Representative Congressman Attorney Henry N.D. F. Waminal Jr. nga mao'y nagmugna sa maong programa nga dakong nakasalbar kanila gikan sa pinansyal nga kakulian. Salamat kaayo sa kang mayor, sa kang congressman
nila tanan. Salamat kaayo nga ila kong gitabangan og ilahang gidungog ang among mga pagampo. Pangagtabang, salamat kaayo. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela May Kirante. Salamat me ang Uzamis Today atod kanato nga serbisyo publiko sa kanunay asenso Uzamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman Gia Fuentes. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Waminal, Kong Ando Waminal, ug Asenso Uzamis News Channel. Please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita sa ninyo nakastream live ang among mga programa. Sa ngalan sa kinibuhang AONC team, Leoncia Medalio, Bern Lexon, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela May Kirante, Mary Ana Lumapas, Zander Dalid ug si Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Moticson, daghang salamat. Kanunay Asenso Uzamis, padayon Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.